Ay, excited na gid ko. Sunod bulan, muli na ko. Dahil ko din hipos niya akong mga gamit. Magadalonon. Kaya ron nga, pag-abot sa adlaw nga, mulupad na ko padong dito sa Pilipinas. At least, diretso-diretso na. Yun na pa. Mas maayo siguro, tawagan ako si Sandra. Hello? Hello, P. B, Oh, ikaw man di ay ni. sa ikaw man di ay ni. Nga no? Wa ni mo na phone book ako number? Naon sa kababi, oy. Mura ka baga na shock diha. Ay, patay. Si patay. Ay, wala, B. Nagkatawag man. Naon sa ka ba? Sa sunod bulan, mauli na ko, di ba? Mauli ka na sa sunod bulan. Daan ko palagi malimtanon naging kaayo ka. Sa may gikabisihan mo diha. B, mag 4 years ka na di ay diha. Naon sa ba ka? Doon may problema, Sandra? Wala man, B. O, nasurpresa lang ko kay kadali na ba dahil sa tuig, no? Sorpresa. Mura bagha, dili ka excited lagi nga mo pauli na ko. Dili man sa ingon anak, B. Sa dugay na ko nga paabot ni mo. Murag nalimtan na lang gid nako ang mga panahon. Sige, basta kahiya. Sa sunod bulan, magkita na kita. Huwag makitaan ta na gid mo. Basig na kalimot na kus. Hitsura sa to mga anak. O sige na, kinagipos na gani ko sa akong mga gamit diri. Kaya aron nga, diretso-diretso na yun ang flight na ko. Wanay daghang kuskus malungos. Kaya aron nga, maplastar na gid tanan. Oh, nganong mura ka bagga. Di kayo mo tingog. Sige, B. Pag-amping diya, ha? Sige. Sige, salamat sa pagtawag ni B. Nabaguhan gid ko nimo. Karon ka pa nagpasalamat kami tawag ko. Sige na, bye-bye na. Bye. Bauto ko yari ka sa pagligid pa sa mag-adlaw. Miabot na gyud agigayon. Gabi pa uli ko. O gawa ko pasayod kung unsa orasa ko moabot. Ug unsang adlaw mo abot. Aron ka ba sorpresa aga kong pamilya? Apan pagidangat nako ngadto sa buong panimay. Iyon ini ko yarik aga nahitabo. Papa Arnold. Pa. Oh, Maylin. Pa, maayo kay. Ni anak ka pa. Dalaga ka naman gidi ay. Dalaga na gud. Aga mo gigsuon nga si Dodong. Tulog pa. Pa, na anong tulog pa? Unsa man papakaon ako? Ayaw na. Kaya alas 12 pa. Pa, lagi ka na sulti pa nga. Mapauli ka na. Ay, sus. Mas maayo na nga. Igudi ini aga. Sorpresa. Yun na pa. Haman si mama ni mo. Tulog pod. Pa, ayaw lang kakurat sa akong isulti ni mo pa. Unsay ibot mo ipasabot, Maylin? Pa, si mama. Katagsa na lang mo pauli din sa bahay. Doon na siya gikabisihan. Unsa gikabisihan? Unsa negosyo? Unsa gikabisihan siya mong inahan? Wa ko masayod pa. Gani pa. Kami na lang gani din ang atiman sa mong kaugalingon. Kay si mama. Panagsa na lang mo. Mapauli din Mao ba? Unya? Usag orasa man tumuuli ka ang imong inahan? Usahay pa. Gabi inang dako. Usahay po, dili makauli. Usahay kaadlaw na siya makaabot pa. O maunay iyang trabaho din
Ginoo ko. Unsa ba kay gihimo? Unsa ba kay gigabisihan adi gid inyong inahan? Sige na. Sige lang, kay basig mo uli na to ug mabuntag. Palihog ko pahilo na sa ani magagamit ni kay kapoy. Kapoy pa. Ikapoy ko sa biyahe. Sige pa. Daghay magapasalubong diha para ninyo. Ugma na lang niyo o kaya. Sige pa. Kay matulog na puntag balik pa. Ugma na sige. ta mag-istorya pa. Sige. Ay. Saan ba ka si Sandra? Arnold? Ni anak ka nandi ay. Asa ka man gikan? Arnold, pasilo ako. Sa pasaylo Gano'ng magayo ka magpasaylo? Buot pasabot baga. Doon na kay gihimo, gadaotan. Asa ka man Arnold, nabagtagi? pasilo ako. Nakasala ako ni mo. Gadog wa kay tulog. Tanawag mata ni mo ay. Hiloy ka ayo. Sandra, sulti ko. Arnold, nakasala ako ni mo. Laktod na pagka-istorya. Nakabudi ko ni mo. Sandra, Og na ay ebidensya. gano ba? Arnold, mabdus ko sa laing laki. Unsa? Tungod sa akong kamingaw ni mo. Gano nahimo? Mabigin mo man kinigan ako. Tungod sa akong pagbati nga lawas nun, nahimo na ako. Apat pagkasadya ni mo. O gumikan ni mo, nabuhat na ako ni tungod sa akong kamingaw. Sandra, dili ka na rason. Dili ka na rason nga. Wa ko dinhi. Mupatol pag ka sa laing lalaki. Arnold, dahil Ikaw wa pa ni mo'y uhaw. Wa kay utang kabubuton. Dalig kamot ko. Para nga mo asenso ta. Para mo asenso ang atong pamilya. Pero mga pa ni imong gibalos na ako. Taon sa ka ba? Kasakit sa imong gibuhat ganin ako. Arnold, pasalo ako. Gano pa nga nabuhat mo magkani ka na ako. Kalami ni mong tamparuson, ay. Arnold. Arnold, maluhod ko. Pasalo ako sa akong nabuhat ni mo. Lohod na! Lohod na, kabulakaw ko. Arnold, pasalo ako. Bahala ka na. Natental ko tungod sa akong kamingaw ni mo. Bahala ka. Arnold, Di tayo balik dire.